lang hilin eh. Hello, good morning. Mahaw na mga kaisunan, dabarad. Mahaw. Hilin, tagbay, hindi mahaw. Hindi mo magbuhat, Nay? Wa. Kwadra salin-salin. Sa minudo o palidza. O biko. Biko. O kape. Mahamig salin-salin sa nahurot. Labi dito, ginamos. O biko. Kasa ginamos salin? Ha? Ginamos. Kaman. Nagarapon. Hindi ka na silihan. Ginamos o biko. Ha, may ginamos. Nagarapon. Di ba yung bumaga ng oras nila, di na kaya eh. Hindi pa bakod. O Adlaw, alas 4. Kaman, alauna. at sila ka mato, magatang. Siguro pa mawasa. Unsa? Kuan, mawawa to. Bayot. Ang linggo, mawawa na. Tara, saan magaling lapit? Mau pa dyan. Saan mo na. Nawa naman ka, Roy. Nalod na ka? Asa man ka no? Luod ka no? Magtukoy, magkaon. Mga siya. Lapit, Joy. Pulis steady bird kay di magpukong, magtinungtong. Aw, di magpukong. Tungtong pikas tuhod. Tatay. Pungko. Waduh kita na ulit magkaon, mag-istit magkaon. Pungko dito, di ka magtungtong agtiil. Mas tatay. Murag kara ang tao. Mali among mason nga all around. Wala na siya. Duwat. Mereka mau change breaker. Tolinya. Nagpasa, sili, ang ginamos para sa biko. Antrok man yun, dito yun dyan eh. Maharo ko ba niya? Ito naman ko, si Livia. Ito naman yun. Niyay, nakasa ni. Haba kay naikuan. Pagod naman. Salamat sa nag-ingit sa isang adlaw. Maraming salin-salin, ba? Palida. Pero ako ng kaon. Kaya ka dito. Di ko rin kadaw ka. Gubi-gubi mo. Terasa ko sa buhat ng mga ba? Actually, ka mo yung takto ka. Tumpas kiya. Good morning, Ma'am Emily Gonzaga. Good morning, Ma'am. Good, Ma'am. Saba ka dapit. Salamat tayo. Manuning ayop. Mamahaw tag biko. Ano ba nang magkaon? O ni Ma'am Tiri ulit di ay. Kumusta? Namag na naghangkuan day. Upabay ulit. Hindi sa family house. Kibodo ko sa nanay. Gimingawan ko sa nest by. Walas bingbing, walas mita, walas alif. Gimingawan na sa nanay. Si Aliana nilang si panawag. Naman sila Elsa. Elsa, hindi. Si Ano. Mingaw ka nga nagdodo. Bibo man to. Display nanay. Kita niya dito. Ulit mong lulalong. Kita saan makitaan ka, Andy.
Pila dyan tignan mo. Sila lulu pa man o. Pila? Ah, buyag pa. Wala ba ako mo ga? Buyag pa ka. Wala ko mo kuan, wala ko mo. Nga nawa magkakakubra nga na dito man. Ato ang lolo nakakubra. Sige. Sila ano? Kasalam dahan makakwarta. Dilaman. Ah. Wa mo kay kape nga kuan, herbal. Wala ito ba niya? Karon kay ting digamo naman. Sabaw din ko. Dagi prito. Tagan og karon kay. Grabe inita. Uy, law uy. Mayag mga asadan gabiin, nudo, prito, prito. Ito nga po na sabaw. Diyan silang kamangay na yung haruton. Lundan nila pinaritong isda. May sabaw. Grabe ninita dari. Good, kahit tikpan, grabe. Huwag. Kainit. Panimao, terno. Panimao, interno. Ang salim ng kanan, di nga kung panahon karon, di nga makabalo. Ang saray na amid. Kaya ko na ko na din. Kanang manghod. Kanang manghuran. Warm na kabagi. Mamiling ayo. Mamiling ma'am. Kamusta niya ma'am. Kaya dagas yung panahon niya. Dari mga naman siguro ni. Pagkain kayo nga siguro ito. Oh, nyoto. Kya? Kya? Halina, nyoto na. Sara, sabawng isda. Gipito, tangan o karlan o kamunggay. Oh, panggaros kamunggay na naman. Prepare na po para snack. Saging log-log sa harina. Ito na dakod-pos ag kuan. Frying pan ngayon natag ni madam. Kang madam nga frying pan man nga isang ipanghatag na na tapos lang food. Usan jud guys kang hiling pinalit. Tibay din ni isa. Salamat madam sa imong kuan frying pan. Yara, naluto na. Galang rindang saging. Sila ari, ilan itong himuan og tulay. Kaya mong itong hitak na ito. Ilan hanggang anong tulay-tulay. Masa ilang pag agil mo to, di na maglisod. Hanggang magtulay. Okay, mamaya mo agi ag tubig. Kaya kani sa una, sawa pa ning bayang hili na ni patwi. Nagkuba na. Kadugay. Muna sila ron, wa pa rin sila makahaman o pinising. Daghan pinagtabaon, si pangitas na nay, yung sa kuno mangulis roy, daghan pinagtabaon sila nay na.
Magtulay pa sila. Diyan, mama nagtulay, mag-skim coat pa. Ni Klabante gyapos bahay ni abot og Curtis. Kumbati mga saop. Kay kaulian na bas Alicia. Ang Roy og nag-backplay pa ni, pwede ni backplay nila siya. A few moments later. Morning! Sana, isang Mugs Construction. Asa ba ng Mugs Construction role eh? Kuan, tawid na. Ang gara. Kaya among kuan, among puman, among mason, mahal na. Nalapag isang puro mga tukong na po. Mag-unggoy. Sa mananguta na nga nung kandila, nagkandila mi kay nailangaw dari. Kaya doon na magod manukan. Doon ko nuputjukan ni Roy. Agamang sudan, sagol-sagol, sari-sari. Napay iskabitse, napay manok, itlog, napay ikaw ka ni Roy? Pag-rosas. Tuway. Batos dagat. O di na dagat? Hindi na dagat no? Napos dagat na? Diyan, agamang rice po, wana po na. Kanipaan. So, unos kanipaan. Bagaw? Namin kabagaw. Way unod. Kulit. Malas. Nangahugya. Ay, pikas. Yeah. Gapi-ipiit, yung ispanaksan. Pipit, ano po nakasara kay kidaan. Ay, ano dagbagaw. Kaya! Be! Budoy! Mahaw na na. Good. Ako kabidyo tog hapon kay kuan basa man. Sa sumpay. Sumpay na ni. Nagtudagan to. Paruli. Hindi ka po na matamakan kay basa pala dari. Kasi nagtulay luway ko no isang himo kay dani kong lugar magkuan ko mag-uwan. Ano bag tubig man lang sa glass. Mani update ro nga lawa. Salamat sa paglantaw. Happy weekend ay kay Bernes Namderon. Ayay, hapit nagpistas del Monte. Di makauli. Hindi tuwad. Ay tuwad. Hindi tuwad sa Del Monte. Si Roy, piki na. Taga Del Monte asawa. Nangihaw mo na si Roy Del Monte. Nang imbita ka na sa Facebook ni Za. Ikaw pa, why tuwad? Nanay mga tuwad o, yung mga nukalan di ay. Za, agpalinti di mga burato. Nanay daghang tuwad sa Del Monte. Laman ng Jose di ay. Ang saan taman, di amay kuan. Amping tang tanan. Ang update na haron. Hoy, Merkulis o Bernis. Amping gadis.